Upat ka bagong weather presenter sa GMA Integrated News ang atong ilailahon sa report ni Earl Balungay. Buntag hangtod sa gabii, atong makauban ang mga bagong maghatod og balita mahitungod sa panahon. Gikan sa mas gipakusgan nga GMA Integrated News Weather Center. Green Shrivers. Adlawng Martes, gipailaila na sila Maureen Shrivers, Katrina Son, Amor La Rosa ug Anjo Pertiera isip bagong weather presenters. With weather news being an integral part of our daily lives, GMA Network continues to put premium on our weather news reports and coverage, encouraging innovations amid the ever-changing broadcast media landscape. Sa gipahigayong contract signing sa Upat, present sila GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Senior Vice President for Integrated News, Synergy and Regional TV, Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Deputy Head for Programs and Specials, Michelle Seva, Consultant Grace de la Peña Reyes, GMA Public Affairs First Vice President Nessa Valdelion, Vice President Arlene Carnay, Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo, ug uban pang opisyales sa GMA Network. This is one of our milestones for this year kasi nakikita natin yung importansya ng weather, lalo na ngayong may mga global warming, paiba-iba na talaga. Managlahi ang gigikanan sa bagong weather presenters. Si Anjo Pertiera ang makauban matag buntag sa unang hirit nga nagikan sa sports ug showbiz. Usasab ka veteranong weather producer ug kanhi weather presenter si Amor La Rosa nga maghatod og weather forecast alang sa state of the nation ug saksi. Sobra usa ka dekada sab ang reporter ug veterano sa bagyo coverage si GMA Integrated News senior reporter Katrina Son nga makauban nato sa palitang halik ug maghatod og weather news matag gabii sa 24 oras. Walay lain si Sparkle artist ug national athlete Maureen Shrivers. Miagi sa makuting training sa pag-asa ang upat ka weather presenter aron mahanas sa datos ug impormasyon sa pag-asa hasta na sa mga bag-ong teknolohiya sa Metro Weather Graphic System. Gani ato na silang makauban sa nagkadayang newscast sugod-sunod simana. Sa weather ng Manila, no, or Metro Manila or Luzon, we're also looking at the other areas kasama na dyan ng Visayas and Mindanao. So through our national newscast and our regional newscast, mas napaparating natin, no, ang pinakabagong balita. Bagong mga nawong pero parehong masaligan sa paghatod og balita ang lauman gikan sa GMA Integrated News Weather Center. Masaligan unsa man ang panahon. Ako si Earl Balungay para sa At Home with GMA Regional TV.